Children of God, mga anak sa Diyos, ang July 30, mo ang kapistahan ni Saint Peter Chrysologus, usa ka obispo. Si Saint Peter Chrysologus natawo sa Italy sa ika-4 nga siglo. Sukad pa sa iyang pagkabatanon, nailhan na siya nga maalamon, bright o mapaubsanon. Nahimo siyang diakono ubos sa paggiya ni Bishop Cornelius o sumala sa tradisyon, si Pope Sixtus mao'y nipili kaniya nga mahimong arsobispo sa Ravenna human sa usa ka damgo nga nagpakita kang San Pedro Apostol o San Apolinario. Isip obispo, iyang gipanalipdan ang tinuod nga pagtuo batok sa mga sayop nga pagtulunan. Labaw sa tanan, nailhan siya sa iyang mubo apan lahom kaayo nga mga wali nga dali masabtan sa ordinaryong katawhan. Tungod niini gitawag siya nga Chrysologus nga nagpasabot golden words o bulawanong mga pulong. Dili siya ganahan sa taas nga mga wali. Dayon sa iyang pagkasantos, gideklarar siya nga Doctor of the Church. Tungod sa iyang dako kaayo nga contribution sa pagtudlo sa pagtuo. Sa Ebanghelyo karong adlaw, gigamit ni Jesus ang sambingay sa pukot nga gilabay sa dagat ug nakadakop sa tanang matang sa isda. Sa dihang napuno na kining pukot o kining baling, gipili sa mga mangingisda ang maayong isda o gilabay ang walay pulos. Gipatinaw ni Jesus nga mausab kini ang mahitabo sa katapusan sa panahon. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, adunay panahon sa paghukom. Ang pukot, wala mo pili daan sa mga isdang madakpan. Nadakpan ang maayo o dili maayo. Mausab ni ang simbahan nga nagdawat sa tanang matang sa mga tao. Apan dili kini nagpasabot nga magpabilin ta sa atong daotang kinabuhi kay gitawag kita sa Dios ngadto sa pagbago. Sigon pa sa atong ebanghelyo karong adlaw, the kingdom of heaven is like a net that was thrown into the sea and caught fish of every kind. Matthew 13:47. Sa binisaya nga hubad, ang gingharian sa langit sama sa pukot nga gilabay sa dagat o nakadakop sa tanang matang sa isda. Gipakita niini nga walay gipili ang Dios sa pagtawag, ang dato ug ang pobre, ang nakaeskwela ug ang wala nakaeskwela, ang makasasala ug ang mga matarong, tanan gidapit sa iyang gingharian. Apan ang pagtawag kinahanglan og pagtubag. Kinahanglan tubagon pinaagi sa paghinulsol ug pagtuo. Ang presensya nato sa simbahan dili gyud garantiya nga andam nakita alang sa gingharian. Kinahanglan nga adlaw-adlaw kitang magbag-o sa atong kinabuhi. Ayaw paghunahuna nga igo na ang pag-apil sa mga kalihukan sa simbahan. Pangutana usab ang atong kaugalingon, ang imong kaugalingon kung nagbag-o na ba ang imong kasing-kasing. Ang Dios dili lamang mutanaw sa atong face card o sa atong panagway o sa atong gisulob kundi sa sulod sa atong kalag. Mao kana ang importante sa katapusang adlaw. Adunay panahon sa paghukom. Ikaduhang punto, ang katapusang paghukom usa ka kamatuoran nga angay pangandaman. Sa katapusan sa sambingay, bulag ang maayong isda ug ang walay pulos. Dili ni hulga kundi pahimangno ni Jesus. Ang atong mga desisyon karon adunay epekto hangtod sa kahangturan. Busa ang matag adlaw usa ka higayon sa pag-andam alang sa atong pagsugat sa Ginoo. Ang katapusang paghukom dili base sa dungog sa katigayunan o sa gahom. Ang basihan mao ang atong relasyon sa Dios ug ang relasyon nato sa atong isig katao. Mao nga ang mensahe nga balik-balik mao ni ang mensahe nga balik-balikon sa ebanghelyo. Ang pagpahinumdom sa katapusang paghukom dili aron mahadlok ta o hadlokon ta, kini aron
Madasig ta sa pagpuyo nga matarong ug matinud-anon matag adlaw. Busa ayaw paglangan sa pagbag-o. Ang Dios mapailubon apan adunay katapusan ang panahon sa pagpili. Samtang buhi pa ta, adunay higayon sa paghinulsol o pagdawat sa iyang grasya. Ang katapusang paghukom, usa ka kamatuoran nga angay pangandaman. Story time. Kaila ba mo kang Michelangelo? Sa early 16th century o sa iyong bahin sa ika-16 nga siglo, si Michelangelo gisugo sa Santo Papa sa pagpintal sa Sistine Chapel. O gipili ni Michelangelo ang tema sa Last Judgment tungod kay ang simbahan niadtong panahona nagatubang sa dakong krisis human sa Protestant Reformation. Gusto sa simbahan nga ipahinumdom sa tanang magtotoo nga ang kinabuhi adunay katapusang paghukom ug ang matag tawo manubag sa Dios. Natapos ang maong dibuho o obra ni adtong 1541 human sa daghang tuig nga pagpaningkamot. Gipakita sa dibuho si Kristo isip matarong nga maghukom sa tanang katawhan. Apan anaa usab diya sa dibuho ang mga santos, mga anghel, mga naluwas ug ang mga silutan. Wala niya gibuhat ang Last Judgment aron pangpanghandlok lamang sa mga tao. Gihimo ni Michelangelo kini aron pagdasig sa paghinulsol ug paglaom samtang aduna pay panahon. Hangtod karon, milyon-milyon ang mga pilgrims nga mutan-aw, muhangad diya sa Sistine Chapel aron pagpamalandong sa ilang kaugalingong kinabuhi. Children of God, mga anak sa Dios, gidapit ta sa Dios diya sa iyang gingharian. Ayaw usiki ang higayon sa pagbag-o. Himua nga matinud-anon ang imong pagtuo o ang imong mga buhat. Ayaw pagsalig lamang sa imong pagkasakop sa simbahan. Pangandami ang adlaw sa pagsugat sa Ginoo pinaagi sa balaan nga kinabuhi. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Jakarta, nasod sa Indonesia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.